Hello guys, good morning. Nining time guys, dunay mga suod nga amigos ko mga anak guys. Nidong ko sa amo ang lugar o nagpaayo og makina guys. Atong makita. Niya sila sa may suba guys, gisugat nila kay tangtawon man kuno ni ang makina. Kay mura gamaot-maot. Atong tanawon guys. Sige, upgrade mo na, boss. Katawad na naman karburada ng gamit. Katawad na naman ng gamit. Ayun ka. Ayun ko na. Kuan dapat yung flash ba? Flash screw. Amo ana nga. Gamitan mo katsa. Gamitan kini nag-isensyo re. Pero katong pagtangtay ka lisod. Lisod sa makina man as kuan. Naman tay pataban bulit gining original. Mauda naman ay murag na group ning sa original ano mo dito. Birong uso ni gahid siya. Problema nagkakunya og mataod. Aga de magdi matabang na og dami kunya. Yaman naman to katatik nga nawa makunya nahagbong man. Ha? Nahagbong wala katatik kakunya to pag kon pangandi. O dito mataod. Nawa mo ko mataod. Asa man dito tong nga gamay. Murag silang alik to ano ka? Alik. Uy, sinilas na pasa kay kay. Orang ni sila. Orang Patumahan lagi isang sayang yung patapan. Di katong sa gisundan ni pista damo eh. Anipis. Wala may palit ni mo to. 1,000 to. Pamara po dani. Itong gaayog makina. Uy, Tong taon na. ha? Managtaon? Mana gandar. Uli andar na. Ano ba? Pangatag koks be. Ano? Naibog ka ha? Hindi po. Mahalti ka gaway. Kita rin taga Balenciaga. Bisa yun ipalita. Kabadsang mo gani. Badsang ni, naanod ni. Kanang kag, naanod ni wala patpat. O guay mo sakay, ako'y sakay. Tura. Ikaw gatisting. Ibalik-balik ko na. Magapotay mi ka. Ay sapat na tuwa-tuan. Kamar agka jure ra ba or mangge. Ato nagabot to. Sana yung imporma habit pero mag-aban. Sa to nag-work? Abanay ko. Dungog ulin, maurag ko ano? One click ra mag eh. Kuso bala adya sana kay magara bugat. Karon. Ore sakto. Dado ta gariya, nagkindi ro gariya. Karabi nagbandar ano nako ang tingol. Go.
kan ritso. Balik na pod. Kul. Dene sa kul. Uy, Oh, tingkat. Laod. Balik ko na pon. Ha? Balik ra ko. Dara gud. Ano na balik mo na pa madaot ko niya. Kagam eh, kagam. Ina ganan na balik ang kunya padawat. Karya aja sa tinar na. isa kay mo ti Albert. Rog bata. Jamo mo nang imuha basta mo. Anda ka. Panik ko daang makina ni.